Pinahon ta ni. Go. XFM Katropa. So, Mr. Presiding Officer, Counsel for the Defense, position po ba ng depensa na pwedeng palampasin ang alleged grave threats kung may masasabing lehitimong dahilan para magbanta? Your Honor, that is not the point. No. Mr. Presiding Officer, I am making a point through my question and I am asking the good counsel for the defense dahil sinabi nila there was a parehas may sinina, Gab. systematic oppression that yes, yan po ang nag-prompt nung alleged grave threats and alleged incitements ng Vice President na prompt po ng detention ni Attorney Lopez na kanyang inilarawan sa ipinakitang video kanina. Kaya itinatanong ko kung yan ba ang posisyon ng depensa na pwedeng okay lang or pwedeng tanggapin ang grave threats kung may masasabing lehitimong dahilan para magbanta. Yes, Your Honor. Before counsel Yes, for Mr. Gibadlong na po siya ni Cheese. O sige. the Sige, answers Cheese. in the affirmative. No, Your Honor. I was just referring to before. We'd like to remind the senator judges to be cautious in making counsels for either party make conclusions of law and fact instead of presenting evidence through a witness they will present or through direct, cross, redirect, or recross. Because if he answers Senator Judge Ontiveros, that would effectively place on record a conclusion of fact and law, not drawn from a witness, which they can very well do so during their closing remarks. And when I allow him to speak by way of repartee to the peroration yesterday and discussion yesterday by counsel for the prosecution. But other than that, as agreed with some of the senator judges, we would try to limit the answers of the counsels for the parties. With your indulgence, Senator Judge Ontiveros, please. I submit, Mr. Presiding Thank you, ma'am. Officer, Strike 2! Ayan! Ang iyang mga pangutana, kanang, itong una niyang pangutana, giinan siya ni Cheese nga. Kanang ang pangutana, pwede na ipangutana, kanang mahuman na ta. O, kanang mag-conclude na ta ba, aning kaso, wa pa mangguntaan nga point. Napay mo abot, human naman si Kalilong, katong expert, mga igala, duwa kasmana. Nga, niingon karon ni Angkon, mga igala sila Luistro, nga, ang ilag yung score ko no, mga igala sa prosecution is 10 out of 10. Sa ito pasiruhan yun ang defense. Muna na yung mga igala, pananglitan ha, tama si Kuan, pero dili na realistic eh. Dili na realistic. Dili na realistic mga igala nang iingon ni Luistro nga perfecto gyud sila. Dili po doy. O bisag si kinsa siguro mga igala nga abogado pa istoryahon, no? Di po siguro na perfecto mga igala ang kung ugaling sila man ang lamang, no? Pero nganong nagsige silang ihap og lamang, no? Kana gyud mga igala akong ginakanunay ginapangutana ba nga. Kada human sa impeachment to ay press con, kada human sa impeachment to ay press con. Kining sa defense ko kita may igala magsigpa press con. Yan sila nga. Wala man po yung angay kapapreskon ang defense kay tagilid man sila. Di pa takaingon na may galap. Sa isa pa lang daan kay ebidensya. Ngano, kamo, kumbinsido dahil mo ni Kalilong. No? Yan ni manggod na, no? Kinimanggong mga ebidensya nga, manangitan, na yung mga FB Live diha. Na yung mga, kuan diha, na yung mga kita ninyo sa social media, mga kaigsuunan. Dili manggod na basta-basta nga tuuhan dayon no pag may amo og kinahanglan pa na mga igala i-certify na tanawon og tinuod ba gyud iba na AI no naagyoy mga authentication may tabo niya na mga kaigsunan. Now importante diri ang kinsa ning naga-authenticate mga katropa no ug ang iyang kredibilidad unya unsa man gyud iyaha mga igalang credentials ba moingon ka karon na ay extensive training no katawan gyud kag moingon nga duha ka semana nga seminar. Uy, mo na extensive training di ay. Even senators, mga kaigsuunan, no? So, di po ta ba kaingon nga sa unang semana lamang si prosecution, no? Di po ka makaingon mga igala nga lamang si defense. Siguro pantay. Mas maayo nang anaon na lang mga igala. Pero
unsa gyud tumong mga higala nining prosecution nga kada human na lang yun nila magahigala og hearing, lahi itong magpa-preskon, lahi sa itong tuwa sa hearing. No? Murag, pakaingon ka mga igsoon ba nga, ang ilag yung tumong og tinguha, maura man yun ang paggubas pangan. Nawala na ilain. Accountability, mga higala, palaman na lang na siya, pakapin na lang na siya, mga igsoon. Ang ilag yung numero 1, mga higala, nga tumong og tinguha diha, mao ang pagguba, mga higala, sa pangan sa Vice Presidente. No? Ano kinahanglan gibuguan mo ni mga tao na nanawa ng impeachment, kinahanglan ba gyud mong muhatag pa mo sa inyong komento, mag-side comments pa mo after diya sa hearing, mag-set up pa gyud mo diya mga wala mo hearing dito sa wala mo session dito sa Kongreso, sa House of Representatives, ana na mo nagyampungad tanan ng impeachment. Kalimot na ba ang mga tao sa flood control, ha? Murag nataligam ang flood control ba? Niingon na ba yatos Martin Romualdez nga? Nagpaalala ko no si Martin, mga higala, nga pwede ko nung gamiton si Bunuan. Ipiton ko no si Bunuan against sa iya para mo testify against him. O, kinsa man buning sala ni Sara na eh. Sige daw. O, kinsa man ning sala ni Ron? Musigway lang ko gamay. Ingon man si Martin nga, si Bunuan manggod. Ilaban ni mga higala nga mao daw ni mahimong witness. Usa na ba nato ipagka basa-basa day no, basa-basa witness. Mamahimong witness ko no bagay gala. Walo ka buok sakit ba ya nya witness pa. Unsaon naman lang dili ka ni may gala matigok ni. Walo ka buok sakit. Oh. Naghana ko na ng sakita no. Usa na lang ka bukwati may gala wa ka pirma. Ha? Unya mo witness pa mga gala ingon tubag si Martin Romualdez nga posible ko no nga ipiton. Kisa ba mo ipit ni Bunuan si Sara? Imo ra gigagaw. Na kamuray galabulabog away di aron. Imo ra gigagaw kay under man na sa iyahan ng kisa ba nimo tirada ron ombudsman. Kuan man ko ng ombudsman kining independent. Kinsa may kabutang mga higala ni Buing Rimulya, si BBM. Ay! Simple. Kasimple, ana. Sama na sa logic inyong gigamit kang Martires, no? Nga, si Martires, mulaban ginang Sara kay kuan man na. Digong man na, gamiton gyapon nato naron. Nga, sukdanan, mga igalag mo yung si Buing Rimulya, naturalmente, no? Mupabor gyud ang BBM kay, si BBM may gabutang niya diha. Hindi na basta-basta malimot, mga kaigsuunan. Oh. Kisa na po sana po ng Sara? Kisa may mo ipit anang Bunuan si Sara? Kisa na nasa admin karon si Sara? Diyaw mo na. Munang, og na kay nahibawan Speaker Martin Romualdez, isulti na lang. No, kung unsay gyoy, tuga na lang mo tinuod ba? No? Para mahuman na ning kuan kay luoy kay mga Pilipino, oh. Ilaro na lang tagpiding program sa eskwelahan, mga higala. Pero ang lintungan na, trilyones ang nawala nga kwarta kay kadato na unta natong tanan. No? Kung tinuod pa lang ang panginabuhian, mga higala, mo tutukan. Dili pa ni mo ubos ning unemployment rate karon. Nya mo ingon na mga higala tigpamabas Malacañang. Nga expected na kuno nga mo ubos ang unemployment. Kay nagira kuno dito mga higala sa Iran. Sa ilabot. Expected na kay wa man mo'y gihimo puro ra pamulitika. Makapakaon lang mo katong sa Cebu, nag-video. Kay ba magpila ra ka buok tawo may galagi pakaon na to ilang kusina. 200 ra ka buok. Ngano din ang Cebu, 200 ra ka buok tawo? Ay. BBM na ba niyang kuna nga kayang mo pakaon og 200 ka tao? Gabaya ng 200. Oh. Pero ang tinuod nga isyu may galang, mura nakalimot na ta. Naay kawat na hitabo, dako kay may galang pundos gobyerno na wa. Asa na paingon, nasod sa malita, wa na yung taon, nataligamaan na. Kato mga galang mga naningkamot, nga may isgutan ng malita, nangapriso na lang in taon. No, nangapriso na lang. Oh, si Marcoleta, priso. Defensor, kini si Mike Defensor, priso. Tanan may gala nga naghisgot niya.
Delikado inyong kuan dia kagawasan. Mamiligro mga kaigsunan kay papriso man. So kinsa na may lay maghisgot ani ron, abay nagpasiugda karon wala na. Ngano man, sulaig pasiugda, di ba? Sulaig pasiugda. Di ba ikaw na po'y risbakan karon, pangitaan jud kag kaso.